Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Andam si Senator Risa Hontiveros nga buhaton ang bisan unsang papel nga ipasalig kaniya sa United Opposition bahin sa pagdagan sa 2028 elections. Gisulti kini ni Hontiveros pagkahuman siyang pangutanon kung andam ba siyang mudagan isip presidente sa sunod nga eleksyon. Magkahitabo ang lawom nga paghuna-huna og pag-istorya ni Hontiveros ug sa iyang grupo kung maabot sila og pakig-istorya gikan sa mga pro Marcos group alang sa 2028 elections. Gipasiugdan niya nga adunay very different histories ang ilang grupo mao nga mag-amping sila sa pag-istorya kung mahitabo kini. Sumala kaniya para bisan kinsa dili lang sa mga pro Marcos apan apil ang ubang grupo gawas sa kakampings o oposisyon ang basihan sa pagkahiusa mao ang pagbaton og igo nga pagkasinaptanay sa mga bili og prinsipyo. Gisulti ni Hontiveros nga kung maghiusa ang United Opposition sa isyu sa 2028 kini ang magpalig-on sa ilang tsansa. Gisulti usab niya nga suportahan niya bisan kinsa ang ilang buhaton nga team o slate para sa eleksyon. Nagsaad si Hontiveros nga buhaton niya ang tanan aron matuman ang maong plano. Usa ka nagkahiusang oposisyon ug kusgan nga mga kandidato. Kini sa mga tong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa iba pa mga balita ug update. Amping tang tanan.